Maigso na atong topic ron, atong hisgutan ng indulhensya. Ang indulhensya, kinatsila man na siya, English na siya, indulgence. Yan, suma sa kaning atong slide, gikutlo ni sa Catechism of the Catholic Church. Huwag niya akong atong bro, nga katong Amerikano, mo-suggest lang ako niya nga para gano'n yung masabtag maayo, kaya kanay translated naman. Mabasa siya itong sisisi, at least nga makadungog, makasabot naman ito sa Cebuano, no? Kasabot siya gamay, niya masabta niya gamay, gayon sa pabiskas, niya plasiya pag yung mabasa ang English, mas mula pag yun ang iyahang pagsabot. Okay? Diha sa sisisi paragraph 1471, nagingon, ang indulhensya mao ang pagkuha at ubangan sa Dios sa kastigo temporal gumikan sa sala nga napasaylo na. Niining kama. Niining maong pahayag sa simbahan, mangutana ko ninyo, unsa may makuha sa indulhensya or indulgence? Ang sala o ang kastigo temporal? Suma sa kahulugan sa maong paragraph 1471 atong balikon pagbasa, ang indulhensya mao ang pagkuha at tubangan sa Dios sa kastigo temporal gumikan sa sala nga napasaylo na. So ang gikuha unsa man ang sala o ang kastigo temporal? Ang kastigo temporal. Okay. Ato ning tagaan o analogy o mga senaryo aron atong masabtan. Pananglitan kung ang usa ka tawo nakasala siya nangawat o kanang kabaw, kay dako-dako siya kantidad. Unya nakadungog siya suwali sa pare nga sala ang pagpangawat. Ni kumpesal siya sa iyang sala. Tinudanay nga paghinulsol ang iyang gibati. Human siya ni kumpesal, pagawas na simbahan, naligsan siya o namatay. Ang pangutana na ko ninyo ron, kadtong ni kumpesal, napasaylo naman ang iyang sala. Pangutana na ko, madritso ba siya sa langit? Wala. Ha? Dili? Nga naman? Ha? Wa pa yuli ang kabaw. Kana sakto. Wa pa yuli ang kabaw, buti pasabot. Wala pa niya mabayri ang kastigo temporal. Kaya ang Diyos tinuod mahigugmaon. Apan ang Diyos sa pikas bahin, hostisya usab. Salmo 7:11, ang Diyos hostisya nga maghuhukom. Unsaan naman lang to, kada kong damage ato, nga unta, pangabuhian to sa pamilya, apan iyang ikuha. Unsa may angay niyang buhaton. Ang angay niyang buhaton, matod pa ni Brad, iuli ang kabaw. Dili igo nga musumbong ko, Father, nakasala ko sa akong asawa. E nga na pare, sige, mauna yung imong penitensya. Kuman okay na na. Huwang, nga naman, angay at matarong, nga mangayo kung pasaylo sa akong asawa, niya dunay reparation. Pag pahiuli sa nagusbat nga relasyon. Padayon ta. Diin ang matinud-anon nga Kristiyano, minisa ko. Okay, salamat. Diin ang matinud-anon nga Kristiyano, naghupot sa husto nga disposisyon. Sa ito pa, doon na po di ay husto nga disposisyon. O kanang disposisyon, dili lamang na gitawag ko external disposisyon. Kaya naaman ni mga gibuhatong ni karon taon-taon sa sunod nga mga paragraph. Dili lamang external disposisyon, kana external disposisyon, pananglitan ninyong makita nga nagrosaryo ko, makita na sa gawas, diba? Nakita ninyo nga nisulod ko dito sa katedral kay di high time katong jubileer nga makakuha ko indulgence kung musulod ko sa mga holy doors. Nakita ko ninyo nga nisulod ko sa simbahan.
pero dili igo. Kuwang to siyang akong nakita, inyong nakita sa akong gipakita sa gawas, external disposition, kung walay internal disposition. Unsa nang internal disposition? Kanang sulod nun nga disposition. Nagsukad sa akong kasing-kasing. Makadawat ubos sa gilatid nga kondisyon. Ato pa, gawas nga dunay husto, external o internal disposition, dunay gilatid ang simbahan nga mga kondisyon. Nisgutan nirong taon-taon. Kining mga gipang-underlinean, mao ni mga points nga importante kayo nga angay natong timan-an. Unya, mo follow na ang buti pasabot na ini. Okay? Pinaagi sa buhat sa simbahan. So ang simbahan mao'y gitugyanan. Kinsa isip ministros kaluwasan. Diha sa buhat 13:47 niingon si San Pablo nga gipadala kami sa Dios ngadto sa katawhan. Iyang pasabot ngadto sa kinatumyan sa yuta tibuok kalibutan. Aron magmantala sa mayong balita, ingon nga maoy sakramento ug ingon nga maoy kanang gitawag nato sakyanan, instrumentos kaluwasan. Ato pa ang simbahan mo instrumento or ministros kaluwasan. Mo'y moapod-apod ug modapat uban sa kagahuman sa bahandi sa mga merito. Sa ato pa naay treasury of graces, no? Treasury of satisfaction. Unya gikan na sa atong Ginoong Hesukristo ug sa mga santos. Ang indulhensya mahimo na siyang mahatag duha ka paagi, partial or plenary. Plenary gani full kanang kinatibuk-an nga katong akong sala, katong kastigo temporal unta nga akong madawat kinatibuk-an ato mao nay mawa gitawag na sa plenary indulgence. Pero na pa gitawag partial nga kanang gitawag nato kabahin lang, part lang sa kastigo temporal ang akong nakuha. Unya ato ni sa unahan mahisgutan din kung unsay mga gibuhat nga makuha nato ang partial or unsa sa day atong gibuhat nga makuha nato ang plenary. Okay. Agad sa pagkuha niini nga bahin o tibuok kastigo temporal gumikan sa sala. Ang indulhensya mahimo nga ikadapat sa mga buhi o sa mga patay. At pa kani indulgence day pwede nga ikadapat natong mga buhi, pwede pod ngadto sa mga igsuon nato nga nangamatay nga naa sila sa kahimtang kanang gitawag nato og kanang church suffering. Okay? Kanang naganto sila sa kastigo nga temporaryo. Nya mao ni topic ni Brad Ritchie karon ang purgatorio. Okay, ang purgatorio. Anya, unsa may sukaranan sa doktrina sa indulhensya? Sa 1472, nindot kayo ni kay naagay mga quotation, no? Pwede ra mo review diha sa pag-ulis balay, amo masab ni isend ninyo. So, 1472, aron masabtan kini nga panudlo o gibansay sa simbahan, kinahanglan masabtan nato nga ang sala dunay duha ka sangputanan, dunay consequence. Ang bug-up nga sala mohikaw nato sa pagkighiusa uban sa Dios. Bug-up gani gitawag nato mortal. Mortal meaning makamatay. Immortal dili makamatay. Mortal sin, makamatay nga sala. Ang kamatayon nga gisgutan diha, kamatayon nga tos kalayo sa impyerno kun dili ta makahinulsol. Okay? Ug busa mupugong kanato sa pag-angkon sa kinabuhing dayon. Diin ang pagkahawa niini gitawag og kastigo eterno. Katong kastigo eterno mao to gitawag og impyerno sa usa ka tawo nga naa sa kahimtang sa salang mortal nga mamatay siya nga wa makahinulsol. Batali atong taga-ano kamay pagpasabot. Ano sa amon ta makaingon nga kining sala mortal o ano sa amon sa ta makaingon nga kining sala venial. Anya naa ba gyud sala nga mortal o naa ba sa venial? Nga sa atong mga igsoong mga protestante, atong hisgutan lang kamay pero wa ta manghilabot nila. Nga matod pa nila nagsama ra manggod ang tanang sala. Pero matod pang San Juan, o si San Juan may atong paistoryahon, dili ko naman nagsama ang tanang sala. Diha sa 1 Juan 5:16-17
Naingon si San Juan, kung makakita ka sa imong isikataw nga nakasalag dako bugat nga sala, ayaw na siya og iampo kay mamatay gayod siya. Buti pa sabot mamatay katong maimperno. Apan kung nakakita kasi may isikataw nga nakasala ra o gamay ra nga sala, iampo siya kay may kaluwasan pa siya nga maangkon. Dato pa naaday dako nga sala, naapoy gamay nga sala. Now, unsaan mo na ito pagila, brothers? Brother, nga kini dako nga sala. Kani gitawag na ito mortal nga sala. Naa ang tulo ka qualifications. Una, kanang gitawag na ito full knowledge. Nahibaw ta nga kini sala, apan ako yung gibuhat. Ikaduha, full consent. Matinudanon kong nibuhat. Kana yung tuyo na ko ang pagbuhat. Wa ko pugsa sa pagbuhat. Manay full consent. Ikatulo, grave matter. Dua gani ng tulo, dili siya mortal. Halimbawa, panangitan, example, method from the drought, sound familiar. Nagmotor ko. Nahibaw ko nga ang pagpaligis sa tao, sala siya. Karon akong giligsan kay naaman ko'y niaging simana, naaman ko'y nalagutan nga silingan. Example na niya. Karon kita man ko nga naa sa Daplis Kalsada. Ako siyang giligsan, namatay siya. Ang pangutana, sala to siya, dili. Sala, nga naman, nahibaw man ko nga ang pagbuhat sa imong sala. Unya ako manggituyo ang pagligis, inagda sa kong kalagot, kay naglalis mami atong niaging simana. So sala, mortal sin. Ang atong gipangita aron mortal ba siya genial. Okay. Sunod simana, lain nga senaryo, nagpadagan ko sa motor. Naamay ni kalit og tabok, nga medyo nakainom og gamay. Ni kalit sa tabok, dili na ko toyo. Naligsan siya o namatay. Ang pangutana, unsa man to siya? Mortal o venial? Venial. Nga naman, wa man musod ang katong pagkatinuyo. Dili man ako toyo ang pagligis. Aksidente man nga itabo. Pero kung akong biyaan po, lain na po ito nga tulubagon. Kato lang sa senaryo, kato lang sa hitabo, sa pagligis. Pero kung akong gibiyaan siya, alain na po ito siya nga sala. Ang sakto lang, hawa na po siya tuyuan. So, mauto siya dili na mortal. Okay? Ang salang mortal, kung mamatay mo sa katao nga dili nakahinulsol, eternal nga silot, impyerno. Ang salang binyal, kundi mamatay siya, dili siya ma-impyerno. Pero naa siya tulubagon. Unsa ni siya? Kastigo temporal. Na mahimo na itong madawat din sa kalibutan na itong mga buhi. O dili na itong mabayran na ining kalibutan na, sa sunod niya kinabuhi, nga mao ang purgatorio. Areta direk. Sa laing bahin ang matagsala, bisan gagmay, naglambigit o naggapos ngadto sa mga binuhat nga kinahanglan putlion dinhis kalibutan tapos sa kamatayon dito sa purgatorio. Kini nga paglinis mo palingkawas gikan sa gitawag og kastigo temporal sa sala. Kining duha ka mga kastigo dili angay isipon na ingon nga panimalos nga gipahamtang sa Dios gikan sa gawas, kundi ingon nga nagsukad gayon sa kinaiya sa sala. So dili ta maghuna-huna nga kining duha ka kastigo, ang kastigo temporal o kadtong kastigo eternal nga katong gitawag nato impierno, nga kini panimalos sa Dios nato. Dili matod pa sa tong simbahan, dili kuno ta maghuna-huna nga kini panimalos sa Dios. Ngano man matod pa sa tong simbahan, kining duha ka mga kastigo dili isipon na kundili ingon kundili ingon nga nagsukad gayud sa kinaiya sa sala. Nasundan ra niya? Maklaro ra. So, ang kinaiya gid sa sala nga naa gyud na siya consequence. Naa gyud ni paabuton. So dili na tungod kay
ang Dios kana bang sama bitaw samahan nga magulat kun ang anak makasa nya latos bitso dili gumika na sa epekto sa atong gipangbuhat. Pananglitan dugay ko matog kada gabi sayo ko matog alas 4 kadlawon. Unsa may mahitabo masakit di ko, diba? Kung pananglitan sobra na ko ang kanang bisyo sobra gana. Kung pananglitan magbisyo ko unsa may mahitabo masakit di ko. Sa ato pa kung anong nahitabo nga nasakit ko dili tungod kay ang Dios nanimos, kung dili paano consequence sa sala nga akong gibuhat. Okay, padayon ta Brad na yung ako anya ang paghinusol motubod gikan sa tiunay nga gugma, makapadangat ngadto sa hingpit nga paghinlo sa makasasala sa paagi nga wala nay kastigo nga nahabilin. Kani nga katapusan kani sentence nga nagingon nga paghinusol ko motubod sa tiunay nga gugma, makapadangat ngadto sa hingpit nga paghinlo sa makasasala sa paagi nga wala nay kastigo nga nahabilin. Kini kutoon man sa atong mga brothers, mga born again Christians. Moingon sila, tanawa, maghinusol pa, mutubod na ang tiunay nga gugma. Ilang ihatag dayon ang pananglitan si Demas. Tanawa ra si Demas, katubang kawatang kriminal nga gilansang, kauban sa atong Ginoo. Di ba gisaaran, unsa man to siya? Kung hinumdumi ako, kung maghari ka na. Sa Latin pa na siya, Hudi micum eres en paradiso. Nya ningon ang Ginoo, karon adlaw uban ka nako sa paraiso. Now, tungod sa gugma ni Demas ngadto sa Ginoo, naghinonsol siya, ipasaylo man ang iyang mga sala. So ka nagkinahanglan na indulgence, natod pa nila. Pero ang atong tubag, mao ni pila man ka Demas kaha ang mahitabuan pa para mahitabo ko. Di ba usara ka Demas? Di ba usara ka Demas? Wala man ta dito sa akto sa Golgota. Basta dili na mahitabo sa atong bahin karon. Dili man ta makahimo sa pagpalansang pag-usab tupad ni Kristo. Sa laing bahin, kung kadto si Demas nabuhi pa to siya, dili to siya mahitabo nga dili mubuhat gito siya sa mga butang nga iya ikapakita nga nahigugma sa Ginoo. Amen. So dili na siya contradict ang ilang pagtutlo sa kinabuhi ni Demas. Arita sa sukaranan diha sa Biblia kay moingon man dayon na may mangita dayon, di ba? Asa man mabasa sa Biblia nga kadtong mga tawhana napasaylo na sa ilang mga sala apan nga pa'y kastigo temporal. So mao ni atong pangitaon ron, asa man mabasa. Okay, diha sa Números 12:14 ako lang ihatag ang senaryo. Kadto si Miriam kauban ni Aaron ilang gilibak si Moses, unya ang Ginoo nasuko ni Miriam. Unya tungod ni nasakit si Miriam sangla. Unya nangayo og pasaylo si Moses sa Dios aron mapasaylo si Miriam. Niunsa man ang Dios gipasaylo si Miriam sa iyang mga sala. Apan dili mahimo nga si Miriam makasulod dinhi sa kampo pagawasa sa 7 ka adlaw. Sa ato pagisilutan gihapon si Miriam bisan napasaylo siya sa Ginoo. Unsa may silot? Gipagawas sa kampo. Okay? Arita sa laing teksto. Sa Números 14:20-21. Ang Dios gipasaylo sa sala sa katawhan apan siya miingon, gipasaylo ko sila sumala sa imong gihanyo. Ang sala sa katawhan gikan sa Ehipto, tagaan tag background no. Gipagawas man sila aron tagaan sila natong yutang saad. Unsa tong yutang saad? Ang Kanaan. Unya diha sa ilang biyahe kauban meses, gigutom mo sila. Nagyaw-yaw sila. Ningon sila meses, maayo kay wa minimo luwas sa gikan sa Ehipto.
gidami ni mo diri aron mada sa yutang saad ang Kanaan, pero nagot man hinuon ni nagpagulgol ang katawhan. Tungod ni ini ang Dios na suko nila. Unya si Moses nangilaba. Haom kayo ko ng teksto ha sa teksto ni Brad atong dinhi nilas nga kung ang maayong tao ang santos mangayo ganig tanang tabang nagpatabang sa Ginoo para sa laing tao dunggon kay Ginoo. Gidungog sa Ginoo ang pangilaba ni Moses kay nasuko lang Ginoo nitong mga tawhana. Pero naingon ang Ginoo, gipasaylo nako ni mga tawhana. Ang ilang puntariya Kanaan at Kanaan, ya kani mga tawhana Kanahan ka mga yaw-yawan man, no? Ako nang gipasaylo sila. Apan gipasaylo nako sila kay nangayo makagpasaylo. Apan ingon siya, walay buhi, walay mahabilin nga buhi nga makaabot ngadto sa yutang saad. Sa to pabisan gipasaylo sila, do naghepe kastigo unsa man ang kamatayon. Gisilutan sila sa kamatayon. Ari pa sa ikatulong teksto, ang Dios Números 14:20. Kani bisan si Moses ug si Aaron nahiagam usab sa kastigo temporal, ang Dios niingon kanina pud nga hitabo nagyaw-yaw na pud ang katawhan kay giuhaw ganina gigutom nya karon giuhaw. Niingon si Moses ngadto sa Dios nga Amahan, Father God, ang katawhan giuhaw kaniadto gigutom karon giuhaw, unsa may akong buhaton? Niingon ang Dios kang Moses, adto ang bato, guniti ang imong baston, sultihi ang bato nga mohatag og tubig. Karon ang gibuhat ni Moses kay nagduha-duha man sa tinuod bang gisultis Ginoo, ihang gibunalan ang bato sa ihang sungkod kaduha ka higayon. Tungod ni ini niagas ang tubig, naluwas ang katawhan, nanginom sila, lakip ang ilang kahayupan. Unya ang Ginoo nahiubos ngadto ni Moses. Wa man mo tuos Moses, imbes na ingon lang istoryahe ning bato. O inaingan ng Moses, istoryahe. Wa man mo tuo. Iya man ang gibunalan ang bato sa sungkod. So ang Ginoo naingon, Moses, kay wala ka man mo tuo sa kung istorya nimo, na isilot dili mo maimangu sa katawhan padulong sa yutang saad. Ito pa, yan ang tulo ka teksto nagmatuod nga bisan pag mapasaylo ang atong mga sala apan kung wa pa nato bayre ang kastigo temporal, doon na pagyud tay bayronon. Ika-upat nga teksto atong gamiton, 2 Samuel 12:13-14. Unsa man ang hitabua? Si David naibog sa asawa sa ayahang hipi nga sundao. Onya si kinsar to ni? Oraya. Onya ang asawa kay usa ka higayon niya na naligo dito sa gawas. Nawa pud to siya musod, nakita sare. Ingon hari ala, guwapa man ang bayhana. So, iyahang gipakuha, onya nakasala sila. Nibuntes man ang asawa sa iyahang sundao. Ang iyang ibuhat, gipatawag niya ang sundao, o niya gipadas nga tos panggubatan nga mo'y na lead, mo'y ni una, mo'y nahugog sa atong termino, gipaon para mamatay. Namatay ang sundao, tungod ni ini, wala na'y hadlang ang ilang relasyon. Ang Diyos na suko ni David, o niya gipadala sa Diyos si Propeta Nathan. Gipahibaw ni Nathan ang sala ni David. O niya naingon si David, nakasala ko sa Diyos, o niya pasayloa in taon ako. Sa ito pa magamit ko ng tekstuhas confession nga dito siya nasulti ni Nathan, bisa nakasa sa Diyos. O niya ni unsa man si Nathan, gipasaylo sa Diyos ang imong sala. Apan dako maning salaa naa kay ang tusunon. Ang bata nga gisabak sa babae tungod sa inyong pagpakasala, mamatay. Gipasaylo si David, pero doon na pa'y silo temporal ang kamatayon sa bata.
So kaning teksto ha, ato ning gigamit pagpamatuod nga bisan pag mapasaylo na ta, nagpabilin nga dunay kastigo temporal. Dinhi ni sa kalibutan. So are kuno ta naabay kastigo temporal sa sunod nga kinabuhi. Okay. Diha sa 1 Corinto 13:15. Nakbitan lang na nato pero osmo ni brother niya kay kini nga teksto magamit man ni sa purgatorio. Kining mga kastigo kung dili nato mabayran ni ining kinabuhi adto kini antuson sa purgatorio. Ni adtong adlaw matod pa ni San Pablo, ang buhat sa tagsa-tagsa sulayan pinaagi sa kalayo. Kaning pulong nga ni adtong adlaw doon na naibuot ipasabot duha kahitabo. Una, ang adlaw sa atong kamatayon. Ikaduha, mahimo sa iyang pagbalik. So nag-ingon din nga ni adtong adlaw ang buhat sa tagsa-tagsa sulayan pinaagis kalayo sa adlaw sa paghukom. At pag adlaw des paghukom, ipadayag ang tanan natong mga binuhatan. Gikan sa higayon nga kita conscious na kanang age of reason. Pila edad? Mga 12. Kanang makarason na ang tao ba? 12 hangtod sa katapusan ng pagtinga sa tao. Ipadayag ang tanan natong mga binuhatan. Ipakita. Murag i-explain ba? I-plus. Kung sa'yo kung ibuhat kaniadto, maayong pagdautan, makita na nako. Ipakita sa Dios. Kunya gisgutan din nga kon ang buhat dili hingpit mahiagom sa kastigo. Ato pa dili hingpit dunay kastigo. Dili dako ni nga sala, dili hingpit. Okay? Makaangton kini sa kastigo pinaagi sa kalayo. Sulayan kini sa kalayo apan siya maluwas og moagi una sa kalayo. Now, kung ato ning sabton ansa maning dapita panahon sa paghukom, doon na di ay pagpadayag sa atong mga binuhatan, maayo ba dautan? Kung doon na ko'y nabuhat nga dautan, nga dili hingpit, giingon din masulayan kining buhata, ang ako mismo, pinaagis kalayo, pero dili bali, kay may kaluwasan pa kining maangkon. Now, asam ning dapita? Kung maingon ta nga, kining dapita, langit, ang langit, dili man kalayo, dili masad kastigo. So dili langit. Kung ari kuno ta sa pikas, imperno, kay kalayo man, di ba? Kung panalitan imperno, ang imperno kalayo man nga may katapusan. So dili na imperno. Onya gisgutan pag diri siya maluwas bisan agi siya sa silo. So unsa may bote pasabot na ini? Purgatorio. Ay balik na ni Brad unya pasabot. Pagkighusay kaniya ay gisgutan din San Mateo ni Jesus nagtudlo kanato. Paghimog paghimayad samtang buhi pa kita. Pagkighusay kaniya samtang may panahon ka pa ug wala pa kamo moabot didto. Kay kung kamo moabot na sukmanan, itugyan kaniya sa huwes, og timan bilangguon ka didto, hangtod kabayran, nimo sa hingpit ang imong multa. Mateo 5:26. Gisgutan sa tong Ginoo, nga kinahanglan manghimayad kadaan dinhi. Kay kung dili nato bayran ang atong mga nabuhat nga kalabasan, hukman ta sa huwes. Kanya magbayad ta sa atong mga utang. Now, ang sunod nga pangutana ni ron, sa unsa man nga paagi nga madawat nato ang indulgence. Ibawa nato nga ang simbahan, dunay tulo ka bahin, kahinomdom tani. Unsa man ang tulo ka bahin sa simbahan? Kita mabuhay gitawag tag church militant. Nakigbisog, di ba? Ang militante nakigbisog. Lain, katungtuan na sa langit, church, triumphant, naluwas na sila. Anya, ang ikatulo, church suffering. Kanang makalag na sa purgatorio, nakantos pa, nagkinhanglang sa atong mga pagampo. Okay? So 1474, ang Kristiyano nga nagtinguha sa pagputli sa iyang kaugalingon, sa iyang sala, o aron mahimong balaan uban sa abag sa grasya sa Dios, wala maginusara. Kita ko ng mga church militant, ako, kamo,
wa kuno ta maginusara. Nga naman, ang kinabuhi sa matag usa sa mga anak sa Dios nagdugtong diha sa ni Kristo o pinaagi ni Kristo diha sa Kristohanong kaigsuonan, diha sa supernatural nga kahiusa sa lawas nga mistiko ni Kristo. Ato akong giingon ninyo, lawas nga mistiko ni Kristo ang simbahan nga naay tulo ka bahin, ingon nga diha sa usa ka mistikanhong persona. Okay? Diha sa kalambigitan sa mga santos, usa ka makanunayon og dugtong sa gugma naglungtad tali sa mga matuogon nga nakaabot na sa ilang langit ng puloy-anan kadtong namayad pa sa ilang masala dihas purgatorio o kadtong nagpanaw sa kalibutan. Kita mga buhi, church militant, tali kanila anaa usab ang naghingapin nga pagbinayloay sa tanang mga maayong buhat, tanang mga maayong butang. Okay? Diini kahibulungan nga panagbayloay ang kabalaan sa usak makatabang sa uban. Labaw kaayos kadaot nga mahimo ngadto sa uban sa sala sa usa. Nagpasabot din nga ang tulo ka bahin sa simbahan nagtinabangay na siya. Nga panalita ng mga santos sa pinadayag 6-9 giisgutan ni Bard atong last nga direne nga ang mga santos nagampo sa Dios para natong mga buhi. So ang mga santos way hunong nga nagampo para natong mga buhi. Kita pong mga buhi gidasig ta simbahan nga magampo ta para sa mga kaigsuonan nato ang simbahan nga gitawag natong church suffering nga naa sa purgatorio. Sa to pa ang simbahan nga naay tulo ka bahin naginambitay ni sila, nagtinabangay ni sila ang maigi pasabot din sa simbahan nga mas labaw ka kaayo kaysa kadaot nga mahimo ngadto sa uban sa sala sa usa. Panalitan kung dunay mga hitabo. Di ba makaingon ta nga naamay kadaot? Pero sa pikas bahin, dako sa kayuhan. Panalitan katong nahitabo sa Sarangani. Kadaot to sa natungdan. Pero unsa may mga kaayo nga nakuha, daghang katawhan nagambahan pagtabang ngadto nila. Amen? Diha magpakita nga sa usag-usa nato ako ug ikaw wala maginusara sa panaw ngadto sa kinabuhing dayon. Kung magisgot dito tada sa tong lawas, kung masamad ta ba ng kamay lang, bisan pagdili na nato tambalan, di ba maayo na? Nga naman, kaya na ay mga good bacteria, na ay mga cells, mga nutrients gikan sa bahin sa tong lawas nga mutabang dito para maayo tong area nga nasamad ko. Amen? Buti pa sabot nga ang kadaot nga gamay mahimo na siyang matabangan sa kaayo sa kadaghanan diha sa simbahan. Okay. Dinhi sa 1 Corinto 12:25 ingon San Pablo, daghang mga bahin ang atong lawas ug ang matag bahin ini may kaugalingong buluhaton. Kita usab bisan daghan usa lamang kalawas nga nahiusa ni Kristo ug naglambigit kita sa usa-usa ingon nga nagkalaing-laing bahin sa usa ka lawas. Ato pa sa atong lawas, gi pananglitan ni San Pablo atong lawas, daghang bahin. Kung pananglitan matunok ko, mo-feel ang akong mata, ang akong ulo, ang akong kamot sa kasakit nga gibati sa akong tiil nga natunok. Di man ni mo ingon ni akong kamot, bahala ka niyang tiila ka. Dili mag-antos siya. Kung sakitan ko tiyan, nag-LBM ko, dili kaya ako rang tiyan may sakit. Ang tibuok na kung lawas mo, ambit sa kasakit nga gibati sa kong tiyan. Gani ko tos mahimo bisa kung sa nalay akong kurma, di ba? Tungod sa kasakit sa kong tiyan, mo epekto na sa tibuok na tong lawas. So kung dunay huyang nga bahin, matud kang San Pablo, tabangan na sa mga bahin nga ligon. So, ang simbahan nga katong nangaluwas na, ligon na sila, mutabang sila gadto sa church suffering o church militant. Ang church militant kay nagkiglisog pamanta, mag-ampo tangat sa mga santos, magpatabang ta nila. So naa ang pag-inambitay sa usag-usa. Arita sa Tigubanan sa Grasya sa 1476.
Ato usab nga gitawag kining espirituhanong katigayunan sa kambitan sa mga santos nga mao ang bahandi sa simbahan nga dili panagtipon sa butang material nga natigom latas sa mga katuigan. Ang kaning treasury of riches wa ni pasabot kanang bahandi bitaw nga matigom simbahan kay latas sa katuigan sa panaw sa simbahan di man gyud nato ikalimot nga nakatigom gyud ang simbahan pod sa mga material nga mga butang. Pero ang buti pasabot nini ang grasya nga natigom sa atong simbahan. Dinhi gisgutan sa laing bahin ang bahandi sa simbahan maong walay kinutuban og bili nga dili gayud mahurot. Diin ang merito ni Kristo ana atubangan sa Dios sila gihalad aron ang tibuok simbahan katawhan mapalingkawas gikan sa sala ug makaangkon sa kahiusa uban sa amahan. Diha ni Kristo ang manunubos mismo ang mga panghimayad sa mga merito, satisfaction of merit, iyang pagpanubos, naglungtad ug nakuha sa ilang kahimuan. Now, asa man ikuha aning treasury of riches? Inumduman nato nga ang bahandi kon grasya nga nakuha nato diha sa kamatayon ni Kristo sa cross. Di igo na kaayo nga sobra pagani nga madawat natong mga buhi. Busa gitawag ni siya gitigom uban pod sa grasya nga naangkon sa nga nabuhat sa mga santos ni Mother Mary. Kasi Mother Mary wa man to siya kinahanglanan nga nabuhat siya sa ingon aron mapasaylo niya sala. Kaya wa man siya sala. Matod pa ni San Pablo sa Colosas 1:24, kini nga akong mga pag-antos karon, ako ning gihimo para makatabang ko sa simbahan. Tato pa ang iya mga pag-antos, ang grasya, mga merito sa pag-antos sa mga santos, adto to siya sa treasury of riches, treasury of satisfaction. Okay. Onya, mao to'y bahin-bahin. Sa 1477, kini nga bahandi naglakip usab sa pagampo sa mga maayong buhat sa balaang Birhen Maria. Sila matuod og dako, dili matukib og gani putli diha sa ilang bili atubangan sa Dios. Niini nga bahandi usab mao ang pagampo og mga maayong buhat sa tanang mga santos, sa tanan nga nagsunod diha sa mga lakang ni Kristo ang Ginoo. O pinaagi siyang grasya mahimong sa ilang kinabuhi nga balaan ug midala sa misyon nga gitugyan kanila sa amahan. Niining paagiha sila makaangkon sa ilang kaugalingong kaluwasan ug sa samang higayon mitampo sa pagluwas ngadto sa uban. Okay? Okay. Humaniadto akong gikutlo ganina ang Colosas 1:24. Onya, kung atong balikan ang Roma 5:15, pinaagi sa kamatayon ni Kristo, iyang gidaog alang kanato ang walay kinutuban nga bahandi sa grasya. Kay kung daghan ang nangamatay tungod sa pagpakasala sa katao, si Adan, no? Labi pang dako ang grasya, ang gasa sa Dios nga nabatunan sa daghang mga tao, pinaagi sa tao, pinaagi sa usa ka tawo nga mao ang atong Ginoong Jesucristo. Dinhi gihulagway nga kung nakasala si Adan, kung daghan ang namatay tungod sa pagpakasala ni Adan, mas daghan ang grasya. Ay butang nato kanira siya ang kadaot nga nahitabo sa tungod sa pagpakasala ni Adan, pero atong mahulagway nga mas dako pa sa simbahan ang grasya nga nakuha nato gumikan sa kamatayon sa anak sa Dios nga amahan nga mao si Kristo. Akong balikon ni Colosas 1:24, kay pinaagi sa akong mga pag-antos, makatabang ako sa paghingpit sa wala pa matapos nga pag-antos ni Kristo, alang siyang lawas nga mao ang iglesia. Ito pa, ang mga merito sa mga maayong buhat sa mga santos, makatabang ni ngadto sa atong mga igsuon nga naa karon kahimtang sa pag-antos ang purgatorio. Okay. Pero ang pangutana ni ron, sa may gigamit ni gahom, doon na ba'y otoridad ang simbahan sa paghimo ni ini? Kaya dito sa primerong paragraph, di ba, gisgutan man dito ang simbahan, ingon nga maoy latayanan sa grasya, muapod-apod. Ang pangutana ni ron, doon
Anda ba di gahom ang simbahan sa pag-apod-apod sa mga merito, sa mga mayong buhat nga natigong sa simbahan, ngadto na tong mga buhi o ngadto sa mga kalag sa purgatorio. Nas purgatorio, pinagis misa, pagampo, para na tong mga buhi, doon ay gahom ang simbahan. Mano ang gahom sa mga yawi. Kaning yawi nga kasigutan, ganun doon mga Mateo 16-18, balik-balikon man ang tekstuha o magtapik o matuod nga simbahan, di ba? Di ba? Yung sa man, ganun mo ba? Ikaw si Pedro, ipapaw na niyang bato, tukuron ko akong iglesia, o akong ihatag ang mga yawi, saging harian sa langit, kung kinsay inyong hubaran, mahubaran, o kinsay inyong dili hubaran, magpabilin nga tinakupan. No, kanang yawi nga kisgutan diha, dili na yawi nga yiti, nga naikauban kandado, kung dili, simbolo na siya, otoridad. Kabantay mo magpalit og sakyanan. Di ba, tagaan tao, gitagaan ko yawi sa tindahan, di pagunit ko itong dako kayo nga yawi. Simbolo di ko na ito, nga ako na may otoridad paggamit sa sakyanan. Sa ito pa, tugyanan ganit ag yawi, nana tayo otoridad kagahuman nga mo, kung saman, mo gamit ni anang maong ipabansay kung unsa may gihatag na otoridad. Now dinhi ang simbahan gitagaan sa tong Ginoong Hesukristo og otoridad. Okay? Unsa ning otoridad? 1478. Okay? Ang lagtod man. Ang diferensya nga naangkon pinaagi sa simbahan kinsa tungod sa gahom sa pagapos o pagbadbad nga gihatag kaniya ni Kristo Jesus, mo patiliwala dapig sa matag Kristiyanos og moabli alang kanila sa bahandi sa mga merito ni Kristo og sa mga santos aron sa pagdawat gikan samahan sa kaluoy sa pagwagtang sa mga kastigo temporal tungod sa ilang mga sala. Busa ang simbahan lamang buot mutabang niini nga mga Kristiyanos kung dili usab muagda kanila ngadto sa mga buhat sa debosyon, penitensya o gugma. Okay. So dito nga maong paragraph gipasabot nga ang simbahan dunay otoridad nga moapod-apod sa grasya, mo mahimong mo bawagtang sa kastigo temporal o mahimo nga mopabilin sa kastigo temporal mag-agad sa mahinulsulon. Okay. Sa 1479 tungod kay mga matuohon nga nangamatay og karon gihinluan sakop usab sa samang kaambitan sa mga santos usa ka paagi nga kita makatabang kanila mao ang pagdawat og mga indulgence alang kanila aron nga ang mga kastigo temporal indulhensya alang kanila aron nga ang mga kastigo temporal gumikan sa ilang mga sala mawagtang alang sa mga buhi ang simbahan makahatag og indulhensya pinaagig absolusyon. Apan alang sa mga kalag sa purgatorio ang simbahan makapadangat niini kanila pinaagig pangaliya supplication. Okay. Ang example aning simbahan makahatag og indulhensya pananglitan maingon ang obispo nya kining tuiga ron mao ni mga simbahan ha nga pwede mo musud unya makaangkon mo gitawag na to plenary indulgence. So naay instruction ng simbahan kung ato ning matuman napa may daghan nga mga gimbuhaton matuod na siya nga ato ang maangkon ang indulgence. Ay tasunahan. Arita sa lain-lain nga matang sa indulgence. Doon ay mga theologians nga nagingon, doon ay managlahi nga pinasukab sa dapit panahon o butang nga kini gilambigit. Una, universal. So ang universal kanang malupanon ba, no? Ang indulhensya mahimong madawat bisan asang dapita sa kalibutan. Madawat adto tag Roma, madawat ko din sa Pilipinas kay universal man. Ikaduha, lokal.
Indonesia madawat lamang nga gitudlo sa gitudlo nga dapit pananglitan ako balikon pila man to ka mga simbahan din sa Cebu o probinsya sa Sugbo nga maka-avail ta pinaagis pagsud sa Holy Doors murag 21 ba to ba? Cathedral murag apil passport. o na ato gatong passport apil ang karkar so na ay mga dapit nga kinahanglan adto ta musud so local perpetual kana kita perpetual makanunayon so unsa man siya so mahimo nga kanang pinaagis pagrosaryo kay makanunayon man na bisag asa man ta na bisag unsang orasa sana so temporaryo indulhensya mahimong madawat sa gitakda nga adlaw lamang sulod sa gitakda nga panahon pwede tong pareha sa Holy Doors okay dunay mga gitakda lang nga panahon dili tanang panahon real mga indulhensya nga naglabigit sa paggamit sa pipila ka mga butang sama sa krusipiho, rosaryo o medal. Ya, personal katong mga indulhensya nga wala makinahanglan o paggamit sa bisan unsang butang nga gihatag ngadto sa mga grupo sa mga tao nga membro sa Order of Confraternity. Pananglitan kita mga safe diri makasabot nga adto ta sa Rome dili ran Roma, Rome 401, 402, 403. Mahimo nga sa Papa, mulibkas sa itong mga temporal punishment. Tawag siya personal. Apostolical, mga indulhensya nga naglambigit sa Santo Papa ngadto sa mga cross, no? Crucifijo, chaplets, ang Santo Papa mismo ba? Maoy libres. Ani nga mga gitawag na to sacramentals. Imahen o mga medals. Okay. Nya kadto kay daghan to walo to mo. Nya pila may atong nahinumduman ato lokal, personal, sa universal. Nya lisod man tutumanan. Balag malimtan tong walo. Kanilang duhog ni di. Kaneng indulhensya plenaria o kaneng indulgence partial. Okay. Atong i-define unsa may kahulugan anang indulhensya plenaria. Mupapas sa kinatibuk-an nga kastigo temporal gumikan sa sala nga tungod niini wala na kinahanglan na paghimayad niini didto sa purgatorio. Samtang buhi pa ta atong matuman ang gilatid nga kimbuhaton sa simbahan awa na madawat na nato ang plenary indulgence. Okay, kinatibuk-an nga silot temporal. Anya ang kastig anang indulhensya partial bahin lang muwagtang sa bahin sa kastigo temporal o kini nga bahin gipiho subay sa penitential nga disiplina sa karaang simbahan. So kabahin lang. Okay, ang panaglahi, anhitas panaglahi. Anay mga indulhensya nga gihatag alang sa mga buhi lamang. Samtang ang uban gipahinungod alang sa mga kalag sa purgatorio. Apan kinahanglan nga timan-an nga ang pag-aplikar dili managsama sa duruha ka sitwasyon. Ang simbahan makahatag indulhensya ngadto sa mga buhi migamit sa iyang jurisdiksyon. Diha sa mga patay wala siya jurisdiksyon. Busa mahimo siya nga indulhensya sa ilang makapahimuslan pinaagis pangaliya. Arita. Mahimuslan pinaagig pangaliya siya mo aplikar mo petisyon sa Dios sa pagdawat niini mga buhat o panghimayad gumika niini sa paghupay sa mubok nga pagantos sa mga kalag sa purgatorio. Now, mao ni mga kondisyon kay doon naman tayo mga gimuhaton gawa kondisyon ni siya gawas nga doon ay kondisyon doon na po'y gilatid nga mga gimuhaton una kinahanglan nga aron kita makadawat ni indulgence kinahanglan nga kita katoliko kay dili man ni mo aplikar sa dili katoliko mura rin na matod kang Brother Ramon ayun sa pananglitan doon ay pensyon kinahanglan ng Pilipino ta wala butang hapon no. Okay. Kinahanglan nga kita katoliko. Ikaduha, kinahanglan nga na atas kahimtang sa grasya. Dato pa dili dayego nga magusaryo ko. Unya wa ko'y kahimtang sa grasya. Dili dayego ang musod ko sa mga Holy Doors, apan wa ko sa kahimtang sa grasya. Kay unsa may kabaliktaran sa kung wala tas kahimtang sa grasya.
Unsay baliktad sa grasya? Disgrasya. Unsa man ang grasya di ay brad? Grasya gani kinabuhi sa Dios nga naa nato. So kung wala tas kahimtang sa grasya, disgrasya gani wala nang kinabuhi sa Dios din nato buti pasabot naa ta sa kahimtang sa sala. Okay, so unsa man payagihan nga naa tas kahimtang sa grasya? Pinaagi sa kung naa gani ko sa salang mortal, makumpisal gyud ko ditso. Dili gyud ako ugma-ugmaon. Sa ganin kumpisal sister. Ay, nakasasala sa nang pare. Anya, nagpa-doktor lagi ka sa atong doktor atong niaging simana. Nga ang doktor ba po nato din sa atong barangay kay nagsigig dialysis. Di ba mas masakit ang patunay mo sister kaya mo hahupak raman? Isa bitaw. So, nga nung nagpa-doktor sa doktor, dili tungod sa iyang kaugalingon nga pagka-doktor, kundi tungod sa tambal nga iyang giresita. Pero na ako may reklamo, wala lagi ko maayo do. Nga naman, ay mong giinom. O, unsa may mong giinom? Ang resita. Dili ang resita, nun. Ang tambal nga giresita. So, balik ta, nga, wa man lagi perfecto na to. Kaya atong tugutan sa way paguyon. Nga doon ay mga pare nga nakasa, apan magpadayon sila, tungod kay gitagaan man sila sa Dios o otoridad sa pagpasaylo sa sala sa katawhan, mapasaylo ang mga tao nga moduol niya. Sa pikas bahin, sama sa masakiton, nga moadtog doktor, naayo siya tungod sa tambal nga gihatag sa doktor. Samang paagi, mapasaylo ang atong mga sala tungod sa penitensya nga gihatag ug atong gituman pod ang gihatag nga buluhaton sa maong pare. Ikatulo, kinahanglan labing menos maghupot sa makanunayon nga tinguha. Sa pagdawat sa indulgence, pinaagi sa buhat nga gihimo. So ito pag kinahanglan doon na po tayo tinguha. Dili po na automatic di nga madawat na itong indulgence. Kinahanglan nga hunig buntag baron, nagmata na to. Sa atong pagampo, atong ipahilungod. Lord, kining akong pagampo, kining akong mabuhat kong adlawa, makapahimuot kung ta ninimo, unya ako ning gihalad para sa akong nabuhat nga mga sala. So naa kay tuyo, imo kong ato kong pangayoon. Ikaupat, aron makaangkon sa indulhensya parsyal, kinahanglan nga himuon ang buhat nga maglamdigit sa indulhensya uban ang mahinulsulon niya kasing-kasing. Ikalima, aron maangkon ang indulhensya plenarya, kinahanglan ang paghimo sa buhat uban ang mahinulsulon niya kasing-kasing ang pagkumpisal. Kaya ang pagkumpisal igo na sa daghang mga sala plenarya. Ang pagkalawat, ang pag-ampo alang sa katuyuan sa Santo Papa. Dato pa ato kung iampo ang Santo Papa, kani akong pag-ampo, ako ko nang ipahinungod sa katuyuan sa Santo Papa. So daghan day taging buhaton, dili day automatic, pero bisan lisod, kung ato ni siyang pangayoon sa grasya Ginoo, mahimo gyud ni. Kaya ang katapusang kondisyon mao nga kinahanglan nga hawa sa bisan unsang pagkawili sa sala, lakip ang salang binyal. Kung wala makabot kining katapusang kondisyon, ang indulhensya parsyal lamang nga madawat. So unsa day kunoy kalainan? Maara na siya kalainan. Ang katapusang kondisyon kinahanglan kanang gitawag natong concupiscence. Hawa sa bisan unsang pagkawili sa sala, lakip ang salang binyal. So kung wala na ko yung salang binyal, unya dili na po kumawili sa sala. Bisag ka nang gitawag na itong concupiscence bitaw, na dili na tadali bitaw nga kita ba tarok mga temptation, desmata, nga dili na tadali nga madani anang mga temptation, buti pasabot wala na taan ang concupiscence. Okay? So pinaagi na madawat nato ang plenarya. Okay. So kay kini atong Bible study, apologetics lagi ni pangutana og tubag. Ari ta sa pangutana og tubag sa atong mga igsoon, akong balikon, ang mga teksto nga ilang gigamit dili sayop. Kung dili posible lang nga wa sila magiyahe, mao nga nasayop ang ilang pagsabot. Matod pang Brad, doon na rin duha kahinungdan ngano nga naay mga supakiro mga protestante.
duha ka dalaga. Babae ni Sister, duha ra gyud ka babae, mga dalaga pa jud ang hinungdan ngano nga dunay magsupak-supak sa simbahang Katoliko. Unsa man? Una, misunderstanding. Ikaduha, si misinterpretation. Sayop ang ilang pagsabot, pagtutlos Biblia, mahinungdan nga nagtukos sila nga nasayop ta. Ikaduha, sayop ang ilang pagsabot. Okay. So, unang teksto nga ilang gamiton, dili na natin ibutang the slide, pero ma-forward naman namo ninyo, brad. Una, ang Proverbio 12. Onya, sama ra pod og pasabot diha sa 1 Pedro 4:8. Unsa may gisgutan diha? Nakisgot diha ang Proverbio si San Pedro nga ang gugma kuno o ang paghinulsol igo na mutabon, mupapas, mutabon ba, mupapas sa tanan natong kalapasan. Sa ato pa, moingon sila dayon, therefore, I conclude nga di na kinahanglan na indulgence. Kay, kung mahigugma lang sa Ginoo, sama ni Dimas, mahigugma sa Ginoo, pasaylo mo na yung sala. So, atong tabagon na yun, atong tubagan na, kanang indulgence, dili na sukuhi kasalungat sa pagtulunan sa Ginoo, mahitungod sa gugma o paghinulsol. Kaya kung pangutana ninyo, pananglitan ba? Ako na ako utang ni Brad. Ako na ako utang ni Brad. Kanya si Brad, naluoy mo na ako, hawa ko ikabayan. Nengos Brad, ako na ibayad na Brad. Karong kay gibayaran na ni Brad, ang akong utang na ni Brad. Katong iyahang pagbayad. Angay ba ito natong ikalipay o ikasakit? Dapat malipay ko ba, di ba? Malipay ko kay naaylain nga nibayad sa akong utang. Pinaagi sa, kaya nalusay man ito, pinaagi diha sa grasya sa simbahan. So, dili na kasalungat, dili na siya supak sa pagtulunan sa gugma o paghinulsol. Nga naman, tungod sa gugmas Ginoo, nangita sa paagi, pinaagi sa simbahan, nga mabayran ang mga temporaryo na ito nga, mga silot temporaryo. Mukoto na po sila diha sa Efeso 1:7 nga pagkadako sa grasya sa Dios matod pang San Pablo, giluwas kita niya pinaagi sa iyang kamatayon. So kinsay nagluwas na to? Dili ang atong mga mayong buhat, dili ang indulgence, kung dili kang Kristo nga kamatayon sa cross. Ang atong tubag na ini mao ni tinuod nga kang Kristo nga kamatayon, pinaagis kamatayon, nitubod ang grasya, Efeso 1:7, aron ta maluwas. Pero ang pangutana ani ron, giunsa man pagpaagi ni Kristo. Nga katong maong grasya sa kamatayon diha sa cross, mapadangat sa usag-usa kanato. Mayngon ta nila, doon na ba'y direkta? Doon na ba'y individual? Nga paghatag direktamente di ka ni Kristo ngadto sa matag-usa? Wala. Kundili, asa giagi ni Kristo ang iyahang grasya diha sa simbahan. Niingon San Pablo sa 1 Corinto 4:1. Ingon siya, ayaw ninyo hikalimti, hinumdumi nga kami ang simbahan, gihimo nga latayanan ni Kristo sa iyang grasya, aron kining grasya moabot ngadto sa katawhan. Amen? Pagpaka na itong Ginoo. Katapusan nga teksto atong gamiton na sa Juan 19:30. Kaya nung dumaron, kato bitong Latin, kana bitong city palabras, kato bang katapusang apila mo na kapulong ng city palabras, walo no? City palabras, kato maingan bitong ang Ginoo dahil sa cross, consumatones. Tapos Natuman ang tanan, natapos na ang tanan. Na ay maunay hinungdan nga natapos naman ang pagpangluwas nga gibuhat na Kristo dahil sa cross. Nga nang inyo magyong padayonon. Mayngon na sila. Gitapos na Kristo ang buhat ng pagpangluwas, pero para ninyo wa pa dyan maluwas. Maunay ilang pregunta na to. So,
ang mao na hinungdan nga moingon pa sila nga naluwas na sila bisan sila makasa ano kay daghang mga amigo sa sa independensya nga mga born again Christian brad para nila basta mutuo na ka kay gamito nila ang Juan 3:16 mutuo maluwas apan dili mutuo silutan wa man maingon nga mutuo ra so ila nang gamiton ito anang nga tungod ni ini naluwas ta basta mutuo bahalag magbuhat ang dautan. Now ang tubag ani ron nakinumdum ko sa ka maestro may maestro ba nasakpan niya ang estudyante der nga nangudiggo man giingnan niya siya sa iyang maestro nga doon anong naghimo man ka na nga nangudiggo ka kay ba ka nga sala na unsay tubag sa mga estudyante sir ba kay ba sir gibayran naman sa Ginoo gipatuan ako sa iyang dugo diha sa krus giluwas nako bisan pag nangudiggo ko okay ra gitawag nila osas once saved always saved osas always saved so nenga na maestro bitaw gibayran naman ka nimong gibayran naman ka sa Ginoo mawang para nimo naluwas na ka ako wa man ko na ubayre kagbong ka unsay bote pasabot ana mga igsoon dili tinuod nga once nga ato na lang tuuhan kanang gitawag bitaw nato sa inensik tingali sorry kanang gitawag nato daw limba dawat limpyo dili pwede dawat limpyo natapos na ni Kristo ang gimbuhaton sa pagpangluwas dito sa cross natapos na aniyaha ang ato ba pa dili pwede nga itong kanang word na mayon ta magsalig lahi na sa kahulugan o mosalig di ta magsalig sa kaluwasan nga gihatag sa Ginoo nato kun dili mosalig ta amen mosalig tas Ginoo nga iya tong luwason o pinaagi ninyo mga pagsalig mubuhat ta sa gusto niya ipabuhat kanato matag pang San Agustin ang amahang Agustin ang Dios nga nagbuhat sa tao nga wa magkinahanglan og participation sa tao dili makaluwas sa tao kung ang tao dili mosalmot sa kaluwasan nga iyang gitagana alang kanato akong balikon ang Dios nga nagbuhat sa tao nga wa magkinahanglan sa tao kay diha magud ta panahon nga gibuhat ta wala nagkinahanglan bagod ang Ginoo participation sa tao sa iyang pagbuhat na to wala pero ang Dios dili makaluwas nako kung ako mismo mubalibad sa grasya nga iyang gihatag kanako pakpakan ako Binhi natapos ang akong topic mahitungod sa indulgence unya ako sang preparahon ron kaliwat sa buwan